ni bahin ng karta. Kaya ba, biya ka na mo mga naglisod biya. Ba't lang naman yung bugas niya. Si mama kaya, magkuhan man siya karong kuhan. 15, yamang dumdumon, amo abot siyang pinangdan. Na birthday mo ka 21, pamisa lang minimo. Upat na katuig ang nakalabay, human gikuso-kuso ang Sugbo sa bagyong Odette ni adtong tuig 2021. Daghan ang nawagtangan og Pinoy-anan. Karon, nadawat na gyud sa mga apektadong Sugboanon ang ilang gikahinaman nga 10,000 pesos nga Emergency Housing Assistance Program. Si Lorena Nakwa Villela, 50 anyos, taga Barangay Poblasyon 1 sa Carcar City, ang nidawat sa 10,000 pesos nga Emergency Housing Assistance Program sa iyang nipanaw nga amahan. Sa Poblasyon 1 Covered Court sa Carcar City, gihimo ang payout sa kapin 6,000 ka benepisyaryo sa Emergency Housing Assistance Program sa bagyong Odette. Human nadawat ang 10,000 pesos nga housing assistance. Si Lorena nidretso sa sementeryo, naghalad og buwak ug nagdagkot og kandila sa iyang amahan. Ang iyang amahan nga si Anhing Peregrino Nakwa ang tinuod nga benepisyaryo, apan namatay na kini niadtong niaging tuig. Gihandom na lang ni Lorena ang iyang amahan nga sa buhi pa kini naghinam-hinam nga makadawat sa ayuda gikan sa National Housing Authority. Sa bagyong Odette, naguba ang Pinoy-anan ni Anhing Peregrino Nakwa. Hinungdan nga naapil siya sa master list sa mga benepisyaryo sa Emergency Housing Assistance Program sa NHA tabang sa mga biktima sa bagyong Odette. Kami balay mo na yung magtuan. Oo ni balayan. Danas ko ni taas kay ni siya. Tanan guba man ang plywood ani moto nga akong ginanong papangay down na siya. Dito na lang atok ba. Kay wala man siya kwarta tayo mo. May trabaho pa pata ko ato. Pero hindi pa na lang siya ang ground floor na lang na nahog na lang ground floor. So, kung sa imo pagnumduman katong pagbagyong Odette? Di alsa sa ako yung anak niya to. Waat sa tiyan ako sa lista. Gilabay ang bayo, alsa ba niya? Naguba? Taglayin, tanan yun, lupa yun. Sa nasayran, wa nahatag dayon sa probinsya sa Sugbo ang ayuda sa bagyong Odette. Wa nagkasinabot ang administrasyon ni kanhi Governor Gwen Garcia ug ang National Housing Authority sa mga pamaagi sa paghatag sa ayuda. Hinungdan nga nabalik sa National Treasury ang budget nga gitagana unta sa mga apektado sa bagyong Odette. Sa paglingkod ni Governor Pam Barriquatro sa Kapitolyo, iyang gipaningkamutan nga mabalik sa katawhan ang gikahinaman nga 10,000 pesos nga housing assistance. Ang mga nakadawat sa ayuda nagpasalamat sa gobernador. Ako, salamat kay Juan na nalibayan ko siya na nasi sa akin. Thank you, kay Gop. Salamat na yung discount for Juan sa nagawin ng Juan Cake. Nagala ni kay Pagkasto ba? Salamat kayo. Base sa master list sa National Housing Authority, ang Sugbo adunay kapin 76,000 ka benepisyaryo nga makadawat og Emergency Housing Assistance Program. Kini ang dokumentaryo, istoryang may labot ang Sugbo, Cebu Diary.